Guys, magluto kog sudan para sa pamahaw sa mga bata. Tusino o gusto niyo isa. Pork longganisa. Okay. Sige. Lapag ako mas tagbilaran guys, yun sa kami mo ulit, sa Alicia. Ito, pag mga bata, upuan sa sidaan. Siw nga, lechon. Kaya po kusino mo. Naman naman rig guys ka. Kaya po kusino. Kaya dari kilo. Mga na ta guys, mamahaw na. Sisilin kayo ng hila. Very good, manggod na din no. Kay dalaga naman na. Kuha irit, kuha eh. Alakad. Bining hilak siya ti G din ganina bi. Sabi ni Hoy, tama na. Nagdang apag kog saging guys, gikan pa siya ni Alicia. Ay, kag Alicia, niabot og hagna, gida dares taglaran sa ni Sidro. Mo pa nagkainom din mo datong git putol ni Mayor nga saging mo ni. Kauban ni. Nanay hinog. Parisan ta ning paksiw. Ano ka? Da guys, ang giluto ko rin na dapat paksiw. Nait na din la. Hello guys, padung nami uli guys. Padung pamis dao terminal. Oh, sumday. Kuan. Dares Lindabil. Lindabil nga parkingan ng jeep padung daop. Yo gani. Parang Miss Lindabil. Nga terminal. Udah mo hapit pamis ICM guys kay naay grasya nga ning abot. Salamat nimo te. Kay baw nakakong kinsa man ka. Salamat sa imong gihatag nga pang Jollibee nilas na nagtatay og Aliana. Apil na kuno posliksi. Sige ra makakaon danig Jollibee be mabujog na karugadan be. Berat ang tigan mga Junjus TV. Agay Junjus TV. Kaya ba nang multikap halag mas. Kita ra ta guys abot na mo sa ICM. Guys, dana miss bye guys. Mapalagot. Salamat daring naghatag para makakaon med Jollibee, especially to nanay tatay og Aliana. Salamat nimo ti dag hinatata pagkagathang grasya. Oh, pati ning mga prutas guys. Kaya yan sila palitan sila ng prutas. Nagkatalang. Dapat grapes guys da. Kami ra kay avocado, jada pa apple. Putus permit. Sabi kali ko ni delivery, mas permit juga ko sa. Dua menit kit ay. Ang giduha ka kit at na may mga mukil.
Yung kasundan naman niya po. Sige. Darling, imo ba na abay ko an? Magkasakit magkaon, magkasakit mo. May brief o grip. Ang dami eh. Ja, Tawa, ipos dali. Ang dami mo ka. kami data at na palit og kuan tay baka. Isa ka buk baka kuno tay palitan tay. Kantuy. Ha? Dipuin lang na to. Kuan guys, isa ka bakit ijahang gipapalit. Pulit ko dia. Ijahang gi-order, ijahang Love you, tayo ta. Love you. Kurang may baik kita sana ba to? Love you, Lexi. Totoo. Unsa sa man ni? Kuha na ka ng burger stick. Arang lamia. Burger steak. Abak, sinutak ko. Ay, dara. Ay, dyan, ay. Bawal mo na anak. Baka muna na eh. Dito, sama. Lamay ko din eh. Dito. Nahapon na guys. Hoy, bataw ka dahil. Lagyan na lang ko na ng beef ganar. Kada ko kadugit na. Pangatan. Diyan ang basa palitan. Hamat na itong butang na prutas na char. Katubang ko anay. Katong bildo haman. Dabong, sorry. Dabong na ko. Dari natin butang kasi ang napi. Dabong. Butas ni atong kuhan. Di makuha na igo. Bitay mo rin rin isa. Kaya kang insoy man na. Dari ni. Di maigo. Ano mo raman ka? Nagana ko ng manok ka. Prutas ko ng lamisa. Ano dyan dyan? Nandang lang. Ano na to? Kayo yung lamisa. Grabe. Wala ko yung number. Paano yung pa? Magugas ba kay gitagagyan. Paano sila? Ah, Diana! Dali ka lang kay kamuro ka digiwat. Hindi na mo ito yung Muna ka. Marami guys, sa mayo. Pamilya ito kaluhoy. Hi! Say hi to my... Hi! Mariano! Ay, pamilya vlog. Bali mo nila. Ay, Mariano din na to. Pinapot na. Yor! Yes! Egg ayon! May darag sa labot ka. Egg ah! Hala daw. Hi guys! I'm so happy today because there's a lot of food on our table. Oh my goodness! Wow! Woohoo! Fried chicken! Jollibee! Uy! Hala! Magkuha mo sa kaso. Tingnan na lang. Grapes. Ay, nawala na anak. Tasana ko. Hani maputong na yung murag. Lakanan. Burger steak? Burger steak day. Okay nga na na. Burger ba? Ukari ko luto ay. Hamas ba yun na? Nagigigan ba? Mga sulaw. Doon nga mag-abot, mag-approve. Katugon ako. Tawag sa kami siguro. Kinihanin nga na may crispy juice chicken. Kamusta ba ang ganda ng jacket ah? Kaya nakuha ni. Uy! Jeden? Nakuha ni ka Jidin. Wow! Doon sa kape. Sihat sa. Kuya, warang lami. Wow! Bagay ka dyan. Uy! Nakatagid na sino. Narang mo sa kamotor diri? Ha? Narang mo sa kamotor? Di, doha. Hindi ko naman napansin lagi. Sino sinakyan mo na? Aloy. Ay, ganun. Naman, bawal ka na eh. Burger steak, try mo na eh. Baka na. Okay naman na nai. Okay na na burger steak. Nanay. Kaysa chicken, bawal man na ni mo chicken. Ay, isda rin naman ni Taray mo, Beo. Teras mo na kayo. Wala ko kayo. Sus, ginagawa na paglablo ko dari nai. Si ano, dari ka, Be? Sus, paglabay dyan ninyo lang. Nagdagan-dagan dyan may kulit. Kaya bitaw. kailangan ko dyan na chip food. Wala, mga ano, lingko na mo. Eh, dito ko sa gusto. Ah, dyan na, ka, Be. Ay, dari si Mami, Be. Pagbilagod. Nanay liso, basta nagka. Grapis. Ang grapis. Maapod bida ni. Gagalaw eh, nana may kang Japan mapart. Alam ko kakao ng Jollibee, magkita ko dali ko bago. Kari ganaan, bukod-bukod kaysa sa rin. Sus, mo, dahil grabing tambusag ilang grapes. Kaya ang liso. Sayang kuan, karing pwede ko dahil minay doon na sa to. Ha? Minay doon kay baboy mo rin. Hari man. Pwede ko dahil baboy. Pwede ko na rin. Pwede ko manok. Di mo ko pwede mapas mo. Dahil sa Bluetooth, baby. Ha?
Buwa ko nakasunod Kumain sa ta. pagbilaw. Sige na. Please, mat. Tere. It guys. Ay, ano? Palit og please mat dang. Wapa ko kapag bunggalis ko. Helen. Kay. Humana naman siya sa kaon. Ano man ako rami? Perte na ko. Ano rami? Si Zanzan. Wala yung iPhone ko rami. Mo alam mo. Uy, gatog di man saging, tapos Ako lang rami. Huwag ka naman lang. Nabungan Ako di ko mukha sa steak. Agharam Kaya ka ina na lang bangus, Tere. Ha? Ina na lang bangus. Ano ko rami? So, ito. Oh, kad. Nabungan ako na ng manok na. Manok sila. Hindi, manok kay. Manok kami. Kasama mo lang. Sigid manok. Bitaw, ang gusto gawang tizan. Matambok ko kalit. Si Roy na, Ano ko? Kitchen lang. Ano wala to? Ako? Uy, naglamtog din ang saging nito kay. Sumbakong piso ng anak niya. Kaya sa kayo. Ah, burger steak ako. Special ko tang siya Roy. Accept today. Kumalang Oh. fried chicken. Baka manok oras. Nani soswa. Ato ko soswa. Wow. Ayan ah. Kawa ko nga gravy ay. Ano ko na mo ko na. Lupa na lang. Tatire. Oh. Love you, tatire. Ayan, Ayan, burger steak ako day. Nalipay ito tayo sa away sa. Alian na. Kaya mo day. Alian nagdalibi. Iaway ko mo day. Kaya plato da. Ano wala ka na. Alian na ay. Nalipay ay. Alian na. Kanjan Ah, sa. si Juan. Love you, Zanzan. tatame. Dan, tapos yung sipyo, baka paninggikan. Nahapon na. Sama ni kay father. Diba, sa pa manok? Ha? Di ko mo ka lang yan eh. Father. Sa mga mo. Special ko lagi. Zanzan ha. Kumanam sa asong kaon, is ugma na isang bahin. To ah. Kabalaka ka nang Mukaan si Kanjan ko. Mukaan ko. Mukhang ko sa luto lugang. dari nay. Nay. Bukan ko dari nay. Bukan ko dari nay. Yung sipyo. Yung sipyo kong tuhla. Thank you Dela. Kamante mo dyan ng galing ka ng paglabay na mo. Kati ni. Salamat eh. Gagawin at order ko. Hatag din dito. Ako na yung burger steak. Kaon na nabi. Paborito. Aba ko na lang. Oh, Ako na lang ganang kanarang sabaw lang. Kanang. Ugma ba? Ugma. Ugma noon. Ugma ang sa rin. Kaya bago mo kung ka. Humana man na. Humana. Pag minudo lang. Gatas. Diyan hilig minudo. Gatas. Mga gatas, tayo buntag. Iya katuog. Dito ano lamig tuog. Di mo mo yun. Pwede mo to. Nalamig dito tayo. Lamig na ganit init. Makatuog ka. Mato na Kung dito ka. nagluluto de ha. Hindi tablitas pa pa to. Tatire. Love you, tatire. Dan, magpagabas may rog mas ngipon dan. Ah, di kayo? Nandun. Tawag ko siya. Yun yung rap. Tupong naman yun siya. Pero lamig once imo dan. Ron. May Sino masyuro. ba rin? Kudi man. Kabaharo na Ron. Kudi ko na lang sa sila rin mag-ut. Guys, shout out day ko ni Ma'am Ginalyn Kadiraw ug ni Sir Jerome Kadiraw. Nagkita mi ganiya sa ICM sa Tagbilaran. Shout out ko ninyo Ma'am ug Sir Tagbilaran na sila guys. Si Ma'am Ginalyn Kadiraw ug Sir Jerome Kadiraw. Hi ninyo Sir ug Ma'am. Salamat sa pagtanaw sa amo ang vlog. Salamat ninyong tanan guys. God bless ninyong tanan. Ug labi na sa katong hatag na mo og pang Jollibee rong adlaw. Nalipay sina nagsita tayo pati na si Aliana. Nalipay pud mi nalipad pud mi ti. Salamat ka jud nimo ti. Sumoro to guys. Kita-kita na pud ta sa ugma ang kita-kita na pud ta sunod na mong vlog guys. Salamat sa inyong pagtanaw. God bless inyong tanan. Bye-bye guys. Thank you for watching. God bless.